Hello everyone, magyawit-yawit na po ko diri. Dahil nangutana sa ako, unsa daw akong sekta? Then to tell you honestly, wala. I want to clarify this to everyone, wala. Because the more I read Bible, the more I understand. Walay sekta nga makaluwas. In John 14:6, that is a very clear nga verse, niingon si Jesus Christ, "Ako ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili pinaagi kanako." Ang imong relasyon sa Ginoo mao nay pinakaimportante, dili ka na imong sekta. Okay? Wala gibutang didto nga ang Katoliko mo'y dalan o kamatuoran nga makaadtog langit. Walay gibutang sa John 14:6 nga ang INC mo'y makaadtog langit. Walay gibutang sa John 14:6 ang dating daan kay mao maning makakusog kaay magsigig lalis-lalis. Do you think makapahimaya mo sa Ginoo na magsige mo lalis-lalis? That is a very clear. Jesus Christ is the way, the truth, and the life. Wala gibutang nga kana inyong founder mo nay way nga makaadto mo langit, nga manglaktod mo ug asa mo manglaktod nga kalibunan. Wala ingon ana. It's a very clear. And to tell this to everyone, I am the follower of Jesus Christ. Kining atong mga higalang mga sulpot, maningkamot gyud ni silang mangdamay sa mga Katoliko nga kung diin sa ilang presentation barg iparihan nila ba ang ilang pundok, ang ilang prinsipyo sa iglesyang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Unya, napa na sila pasulti-sulti nga nakasabot ko sa Bible, unya pagkaman walay sekta nga makaluwas. Actually, sa presentation tang daan, makaingon po ko nga napoy tinuod gamay or ang iyang gi-present half truth. Anong half truth man? Kay tinuod baya nga walay sektang makaluwas kung kanang sektaha, ang term magud nga sekta magud murag butho, murag uhong ba? Na siyempre kung kanang sektaha murag butho, nibutho lang murag uhong, rather ang mahitabuan na tao ra gyud gatukod ana. Kung tao ra gyud gatukod ana, tama gyud nga dili makaluwas kay ang tao dili manluluwas. So, buti pasabot kung ato ang sabton pagsakto ang prinsipyo sa nakasulat sa balaang kasulatan, dili makaluwas ang usa ka pundok or ang usa ka gitawag og tinuuhan kung baga. Kung kanang tinuuhan na gitukod ang tao kay ang tao di man manluluwas. Pero kanang gi-quote nimo nga St. John chapter 14 verse 6 nga ningon si Kristo, "I am the way, the truth and the life," connected na sa iyang mystical body nga sumala pa ni San Pablo, Ephesians chapter 5 verse 23, kasi Kristo mao ang ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas ug siya mismo ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So kung ingon pa niya wala daw kuno siya sekta, so kung wala ka nasakop anang maong gitawag og punduka, maimpas ka gyud ug di nimo magamit ang St. John chapter 14 verse 6 para nimo. Ngano man kay wala man ka sa mismong lawas sa atong Ginoong Kristo, naa man ka sa gawas kay suma pa nimo wala kay gitawag og sekta. Diba, wa ka sektang gipasakupan. So buti pasabot nagkinabuhi na kang nag-inusara. So but pasabot wala ka nahiusa dito sa faith nga sumala pa ni San Pablo, may usa ka bautismo, may usa ka pagtuo. So, yung sa kanyo pagsabot ng Biblia, di ba? Gisabot-sabot ra nimo imo. Nga sumala pa ni tawag ana ni San Pablo, San Pedro, may mga butang nga lisod sabton siya mga sulat apan gituis sa mga walay alamag ug mga matutuhon. Tinuod na nga walay sekta nga gitawag og makaluwas kung kanang sekta ha gitukod lag tao. Kay again, ang tao dili man luwas. Ang makaluwas kadtong iglesyang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So kanang gingon nimo kay walay mabasa, wa pa nagtudlong balaang kasulatan na kung di mabasa di tinuod. So, pero masabtan nimo ang gisulti sa balaang kasulatan. Sa gingon ni Ginoong Kristo, "I am the way, the truth, and the life." And kanang nga Kristo nga nagsulti nga siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, tatag tin ang gisulti San Pablo, siya ang ulo sa iglesia, mao iyang lawas, ug siya mismo ang manluluwas ni ining maong lawas. So, makaluwas. So, kung wala ka anang iglesia ha, kung wala ka anang simbahan ng gitukod ng Ginoong Kristo, impas gyud ni imong kalag. So, kana mga founders ninyo, di man na makaluwas. Kaya di man na maluluwas. Pangita atong iglesia ng gitukod ni Kristo nga maoy gitawag og makaluwas ug mao ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ayaw ninyo i pareho ang inyong sekta og ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano man kay ang inyong sekta gitukod lang na og tao. Kining amo ang relihiyon, Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod og tinuod nga Dios nga nahimong tao ug ang iyang misyon sa pagluwas sa tao. Kung dili ka may sakop ni anang maong simbahan na, tabdara nga wa nimo gidawat ang Kristo nga misulti sa St. John chapter 14 verse 6 nga niingon siya, "I am the way, the truth, and the life." So kung tinuod kang nidawat, kung follower gyud ka sa atong Ginoong Kristo, di ba ingon ka, "I am the follower of Jesus Christ"? Kung tinuod gyud ka nga follower ni Ginoong Kristo, nganong wala man ka sa iglesia ang iyang gitukod nga mao ang simbahan Katoliko? Nganong giapil man nimo ang simbahan Katoliko sa mga sekta nga naa sa palibot karon, like Iglesia ni Manalo, kining Dating Daan ug uban pa nga mga pundok, mga fundamentalista? Dili naman ikatandi ang iglesia gitukod ni Kristo sa sektang gitukod og tao. Kay ang simbahan Katoliko dili sekta kun dili relihiyon nga gitukod ni Ginoong Kristo. Nya sumala pa na St. Paul, ingon pa niya, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Even ang mga apostol nagpasakop ining relihiyon na. Nya ikaw wa ka nagpasakop. Kamo wa mo nagpasakop. So unsa may madangatan ninyo? So useless ang inyong pag-quote sa St. John chapter 14 verse 6 kung wala mo nasakop sa iglesia gitukod ni Kristo. Useless na. Ngano man kay di na maaplikar ninyo sa hinungdan nga kamo man mismo ang mibalibad ug wa mosunod ug wa mosulod sa lawas ni Ginoong Kristo nga mao ang manluluwas ninyo iglesia. Kay wa mo mosulod sa mahitabo, impierno gyud mo. So kanang giingon nimong lalis-lalis, actually anong lalis-lalis? Ako nang balikon na. Ayaw nang lalis-lalis kay murag nagtarak-tarak. Argumento, debate gyud. Ngano man kay debate, ang debate usa sa pamaagi nga gipadayag ang kamatuoran. Kay pag namo gyud debate man gud, mogawas mo tinuod mo dinha, mailhan mag kinsay baka, kinsay tinuod, di ba? Hadlok lang mo kay di man gud mo kamao. Di ba? So mo na bot-bot nang maingon sila nga wala relihiyon makaluwas. Huna-huna ra na ninyo. Nya pagkahuman kanang pundok inyong gipasakupan, iangin pag yun ninyo ang iglesia gitukod ni Ginoong Kristo. Iparihan ninyo ang iglesia gitukod ni Kristo sa sektang gitukod sa inyong mga founders. Pagbugal-bugal lang ang Kristo. Kung maingon mo nga ang iglesia gitukod ni Kristo di makaluwas, sama ra nga inyong gibugal-bugalan si Ginoong Kristo. Nahulog ng inyong pagtuo ang Kristo di makaluwas o di manuluwas. Okay? So ang tinuod nga iglesia gitukod ni Kristo makaluwas na. Ngano man kasi Kristo nga founder niini mao man ang manluluwas. Og kanang iglesia mo ng simbahang Katoliko, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ug wala nay lain. The rest of that peke na natanan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.